May naong kapang gikatubang na ko human sa imong gibuhat. Sa gibuhat mo, nahugno pagkalit ang pagpila ko sa iyong pagkatao. Isulti ang gusto mong isulti. Imo nang katungod. Basta ayaw lang kong hikawi sa pagbisita ni mo din. Gusto lang kong mahibaw sa imong kahimtang matag karon ug unya. Ug unsa man katungod mo? Wa ka na'y katungod sa akong kinabuhi. Giputol ko na ang atong relasyon, Lea. Bisag higala. Di ka na gyud ay makadawat nako. Bisag isip usa ka higala. Sige lang. Bisag di ka na makadawat ka nako isip imong higala. Okay lang. Pero muhangyo lang ko. Ayaw lang kong hikawi sa akong pagbisita nimo. Gusto lang kong makabayad-bayad sa akong mga sakit mo, Ramil. Niipaw-man ko ba? Nga ako'y hinungdan sa inyong pagkadiskrasya. Maayo ka nakahibaw ka niya na. Pero di na kinahanglan silbihan ka po nimo. Kaya naidagang makasilbi na ko. Di ka na yun ay makapasaylo na ako, Ramil. Sa imong pagtuo. Angay ba sa pasaylo ang imong gibuhat? Ang imong pagtuntun nako, ang imong pagpapakak ka nako, ang imong pagpangilad ka nako. Way pong pasaylo nga makapapas sa imong kadautan, Lea. Uy, ala, may bisita man dahil ka doon? Siya ang babaeng tigpakaaron ninyo. Bakakon og mangilad, yaya. Siya ang babay nga kaniadto ikapasigarbo kahunta ninyo. Ug gani, di planuhan ko mo'y ihatod sa altar sa Kaminyoon. Kay gituhuan kong buotan, digdong. Apat usad ay kalubo nga nagpakakarnero. Dong. Marag, isa kita siya, Dong. Kuwang pa to, yaya. Kuwang pa to sa kasakit nga akong gibati tungo sa iyong gibuhat. Tinik na gid ay siya makapasaylo na ako. Sobra ang iyang kasilang na rin ako. Karon nga nasuta mo na ang kadako sa kasilag ni Ramil nimo. Kuy daw magpakita pa kaniya, ha? Kinsa kang mubahad na ko ni Ana. Uy, kahilas ko daw ni mo mangutana, ana. Kawa ko ni mo'y uwaw. Ipamugos ka ni mo ang imong kaugkalingon kang Ramil. Bisag booking ka na? Bisag unsay akong buhaton. Ayaw pang hilabot. Wa kay labot. Timan ini ang isulti ko, ha? Timan ikot ni. Di ka gani mohunong sa pagsungkal kang Ramil. Makita mo ang imong gipangita. Nanghagit ka ba? Sabta ang akong gisulti. Way laing makapanag-iya kang Ramil kundi ako lang. Ug way laing ako lang. Timan ina Miss Asyinterang Mini. Started out as friendship has grown strong.
Kumusta naman si Romel? Ngano imong pagbidinan sa pagbisita kaniya? Ay, Darl. Ikaw may akong gidipindihan, oh. Tinganig buot na sad ng imong dughan. Anyway, maayo naman ang atong anak. Kung okay na ang iyang test, ang iyang x-ray, pwede siya makapauli-ugma. Ang iyang auto, gihatod na diri sa ato sa atong suki nga atelier. Wala man kuno kayo damage. Ang angay na ito pa sa namatan, Alfon. Darl, nga dili kaayo dako ang kadaot nga nahitabo ni Ramel tungod sa iyang pagkadiskresya. Sige, Darl, kay magpahuway una ko. Layo pa masad ang oras, muadto na ko sa KTV and Music Lounge. Magpahuway una ko, bisag pila na una ka oras kay... Ay, maglain man ako paminaw sa kong buko. Magpahuway una ko dahil mag-shower. O ikaw, pahuway lang sab, ha? Hinamdami, Darl, nga usarain tayo atong kinabuhi. Maong dublihan na yun ang iyong pag-amping. Okay? Sige, Darl, ha? Dito ka unang ka. Naman isdong Leo. Wa pa man mahiuli. Hain maning bata, oy. Dili na mao nga akong tuyo nimo, tita. Gusto talagang sultihan nga dito sa ospital ang pagkagnaong si Lea Delfino. Kawa ko ni Uwaw! Na, wa gid no. Ang puti gigamit ni Ma'am Carme. Ang kangdong Ramel nga gihatod sa taga-taler to ang isakyan ni Sir Al. Oh, asa man day si Tito Al? Wa day kakabantay nga nagsunod bang tong duha. Si Ma'am Carme tuwa siyang bar. Si Sir Al tuwa sa ospital. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta
usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan